Ni, muha na ni. Welcome sa saging. Og ice water. Salamat sa pag balik-balik og palit diri. Salamat. Thank you so much. Ato na ko. Sige, bye. Thank you. Sige, balik-balik diri ha og palit para mahurot day nato ang paninda. Back again to my YouTube channel. Today's video guys, nabalaka ko sa kong saging kardabang palit 150 kilos. Karon kay nagmingaw-mingaw namang gyud ron kay humana ang Holy Week. So wala na kay namalit na mo og saging kardaba. Dagan na kay may kinu guys. Usaon na lang ni nako kung mga lata. Gosh. Ow! Amo na lang gi-arrange ang mga saging kardaba. Gilahi na nako ang saging hilaw-hilaw, saging hinug-hinug, saging lata-latain. Dito! Tura dito ang saging lata. So, karon kung kinsa ko'y muari karon sa mong tindahan, amo na lang siyang ihatag ang saging hinug. Kaya di na makaya guys, as in, napsa na jud ko sa pagkahinog. Sayang po kung dili ni siya mahalin. Maabta ni kalata, malabay ra. So, that's why ipanghatag na rin naman niya ang kaning saging hinug. So, para makakaon po sila ba? Kaya usik po kayo kung amara na siyang ilabay. So, that's it. Thank you, Konsihal Roger Trapa, sa imong pag-order sa mga saging for 20 kilos. Thank you so much. Napod mi order nga pinya guys. Salamat sa customer. Salamat sa magpa-deliver og pinya karon. Thank you so much. Napod mi mga dagang gulay diri nga available. Thank you so much sa mga ni order. Thank you sa mga sukilab. Order pinya. Order sa customer. Thank you Ate Kim sa pagtabang og prepare sa mga orders. Thank you so much sa tanang mga customer. Shout out kay Roger Trapa. Thank you so much, Konsihal Roger Trapa. Ayan guys, i-prepare na namo ang order ni Roger Trapa nga 20 kilos. Niya na po'y laing order sa saging nga 8 kilos. Nami customer karon. Ako siyang tawgon. Aron matagaan ako og saging. Day, ali day. Nako ihatag nimo day. Come here. Come here, darling. Salamat. Unsay masulti nimo nako? Salamat sa pagdata sa saging. Thank you so much po sa pagpalit diri. Balik-balik sa pagpalit sa moang tinda sa Christmas. Bye. So karon iyang gipilian ang iyang saging kay iya ko na ipanghatag silingan. Para makaon siya guys. Para makatab. Para makasure. Sure ko na siya sa iyang blessings, gold. I'm sharing my blessings. Mga kuan siya, good Samaritan ni siya among silingan. Dali mo busog ka diri sa Christmas. Busog ka din he. So ato na siyang pilian kay naman may customer ani guys. Daghan kay mga customer nga unexpected customer nga ni kalitra og chat nga ni order sila og 20 kilos. Sponsor by Roger Trapa. Ug napod mi kuan customer nga gikan sa Amerika ipa LBC. Dami customer sa lungsod sa Oslo. LBC ning saging na gamot to pertinang lata. Dami customer sa Oslo nga 8 kilos, napod mi customer sa Cebu. Oh, grasya na ni siya, grasya. Customer sa Sanawan 5 kilos, napod mi customer sa Luka 5 kilos. Thank you so much sa mga customer namo ni kalitra og chat. Thank you so much Lord for the blessings, and I'm sharing my blessings also to my neighbor. Sige go. Ayan guys, unexpected orders. Mag-busy mi sa pag timbang sa ilang mga orders tanan guys. Hinaw na pa din. So karon thank you so much sa tanang mga nag-order sa mo ang saging kardaba. Nabalakad dito ganina guys. Datuo ko nga wala na yung order sa mga saging kaya namingaw-mingaw jud pero unexpected jud kaayo as in. Thank you so much. Thank you so much. Okay na. Guys, amo ani siyang butangan og pangalan aron sa
pag siguro na mo nga maugid na ilang order hindi namin maglibog unya. So mao na ni siya ang mga orders nga mao ang gipang prepare. Thank you so much sa tanang mga customer. Is nami unexpected customers. Unsay ato? Unsa soft drinks? Unsa gamay? Gamay dako. Gamay. Naik. Ko Pepsi ray naa. Ay wala ta naka Pepsi. Okay ra? Ah sige. Taga-asa mo? Taga South Main Mount ang Bulbuan. Ah. Nagbantay gagi nila sa Ah. walang inyo diri. Unsa man? Imnon ra namo diri. Ah, imnon ninyo dere? Ah sige. Pila na. Tag 10. So karon na ami customer guys, mao ni sila taga kuan ni sila taga Malbuan. Salamat sa pagpalit. Salamat. Balik-balik. Sige bye. Guys, another customer na po nga niabot. Ang pinaka-gwapo sa kangko ay welcome to Chris Benz. Unsay ato amigo? Ay suter ay mo paliton. So karon swerte kay na ako ipang hatag nga mga giveaways saging Cardaba. So na ako i-share ni mga blessings. Tara. Imuhanan ni. Imuhanan ni. Welcome sa pasaging. Og ice water. Salamat sa pag balik-balik og palit diri. Salamat. Thank you so much. Ato na ko. Sige bye. Thank you. Sige balik-balik diri ha og palit para mahurot day nato ang paninda. Karon guys, nanapod may bagong naabot nga customer from America. Salamat sa pagbalik-balik og palit. Unsay kasulti nimo? Salamat. Guwapa si mama. Ha. Guwapa siya. Nanti, paling ko na to si Bibi. Mukhaon pa apil si si Dante. Yang iro ni Ate Ruby. Dagan kayo ni siya mga kuan iro. Gipakuyog sa babaw ni kuan ni Abner ate. Kuyog sa iyang papa kay nangahoy pod. Miwan lagi day, ano ta magpakaon didto. Puhon. Puhon maluig Ginoo. Manglista ko daan. Lista jud day. Wala mi ga-expect nga naa day grasya nga makaon na mo karong igabot guys. Nay butong ug nay spaghetti. Lingaw kay ako ang anak. Na-enjoy siya kaon. Paborito na niyang spaghetti ate as in. Love man ko mga bibi good. Thank you kay sa mga grasya ate Ruby nga imong gi-share. So salamat ta sa kuan day sa nag-birthday day karon ay nag-birthday Oh, sa mao di Maria Rose na sa Canada. Salamat kay nimo. Thank you sa sponsor. Palihog ko Sexy Mommy TV. Share sa iyang channel si Sexy Mommy TV. Palihog lang po kunin jud. Please subscribe to my YouTube channel guys. Don't forget to click the button below. Mani siya si Ate Ruby buutan kay imo. Wala isulod diri ko mo tayo sigla na ya isulod diri sa plastic. Salamat kay sa grasya Ate Ruby. Sure ko nga malipay gid akong anak nga kinamagulangan. Kay hilig kay tong spaghetti. Duha sila te. Si mama din mo di. Si mama si okay ra na mag-share ra sila te. Share ra sila. Nya kamo di ay. Dapo nagkuan ko pinag Kamo di ay imuhang anak basin mukaon pa si kuya. nagkuan ko di gahapon spaghetti ko di gahapon. Ay gahapon ba to pa nag-spaghetti ta pa? Ano ba? May naman ako pagmangkon. Mga bata mo gud hilig spaghetti. Oo. May akong pagmangkon ba ni Ari. Gansa. Samo ya, takyo. Okay ra isulod ra plastic nya te. Okay ra. Ani. Salamat kay sa grasya Ate Ruby. Thank you so much. Pa, plastic labo doon pa. Okay to ah. Oo, mabit ang lindot kayo imong upo gyud as in. Pag abot na ko diri kay mao ni ako nakitaan. Ang upo daghan na. Ako nang i-vlog kay katulad meeting ko, harang gamad sa palis na Daghan kay siya mga gipang tanom diri kugihan kay ni si Ate Ruby gyud. Ikaduha ra ni nako. Love you. Bye Ate Ruby. Salamat kay sa pinaskuhan. Char. always kuan. December kay manghatag ka pero may og pinaskuhan. Thank you. God bless you. Bye-bye. Giatag ni Ate Ruby. Spaghetti. Thank you so much Ate Ruby.
Nagatag po siya og leptent. Guys, kay nakadawat man pod ko og grasya. Ako na pod ang manghatag og grasya sa akong mga sibilyan. Libre na ako. Pagpunit og duha ka buok. 1 plus 1. Ha? Salamat. Unsay masulti ni Mas Chris Beans? Looking great. Balik. Guys, gamay na lang kay akong saging. Nabalaka jud ko ganang buntag kay gatuo ko nga daghan na kaing mas takdiri nga mga lata nga saging. Labi na ko din na to siya mahalin. Pero thanks God nga daghan kaing nag-chat sa akong messenger ug sa akong bana nga order sila og saging. Salamat kay sa mga ni palit og saging namo. Thank you aron diri sa tindahan aron sa pagpalit og unsa gipalit nimo day? Magic chips. Sayuan nimo ga magic chips. So karon guys ako siyang tagaan og saging kay para naa sila malungag. So mo ni siya mga reject pero makaon pa ni. So kana kay dili na siya makaon. Kani ray makaon.